Pipila na kahigayon nga naiskapuhan og mga residenteng children in conflict with the law kung CICL ang Operation Second Chance sa Dakbayan sa Sugbo. Atong sayra ng istorya pinaagi sa report ni Alan Domingo. Operation Second Chance o paghatag og kadawhang higayon alang sa mga minoridad nga kahimo og salaod apan murag sukwahi ang nahitabo tungod sa gingong agresibong kinaya sa mga residente sa sulod. Bata man apan kasagaran kanila nakahimo og krimen with discernment nga nahimo usab sa mga dagko sama sa murder ug drugas. Karon tuiga lang kaduha na kahigayon nga naiskapuhan ang pasilidad. Naobserbahan usab nga dunay na umol nga grupo sa sulod nga nagmugna og kinaugalingon nga hinagiban. Kana bang wala na gyud sila ang ilang productivity ba? You know, as I've said, limited the movements, di sila kagawas. Then usa sa ato nakita da even ang toothbrush, no? Ang holder sa toothbrush himo gyud nga murag siya kanang weapon na gihait nila murag ilang gibain. Aron masiguro nga mahunong na ang paglipang sa daotang kinaya sa mga anaa sa sulod. Adunay 8 ka mga sakop sa Cebu City Police Office nga giugment uban usab ang mga pwersa gikan sa Bureau of Jail Management and Penology. Ang atong mga ginikanan dako kay na siya rule sa atong mga anak. Kay sa balay pa lang dapat ang atong mga anak gitudloan na ginato ug unsay tama nga buhaton, dapat gitudloan nato ug unsay mga values nga na-introduce sila parehas na motuo sa Ginoo. Gipadayag ni Consel Ray Galon, ang Chairman's Committee on Laws, nga angayang paligunon pa ang pagbantay sa mga residente sanglit anaa na sila sa discernment age una sayod na sa ilahang gihimo. Kining atong pasilidad sa mga minor de edad, nahimo na diha tungod kay ipalain man ang mga minor de edad nga nagbuhat og krimen. Pero kung imong tan-awon sa alan ang gibuhat nga krimen nila, tingali na pa yung mga petty crimes kung tawagon like shoplifting, Sir Alan, no? Pero pila ra kabuk ang engage into shoplifting, ang uban diha robbery with homicide, murder, bugat nga mga krimen, arson pa. Sir Alan, these are heinous crimes nga mao gyapon nga mga krimen nga giatubang sa mga piniriso diha sa ato nga Cebu City Jail nga ang gaman mga trained personnel sa Bureau of Jail Management and Penology. Base sa ilang record, adunay 28 ka mga bata nga nasa sulod ug tulo nini ang nakaiskapo ug padayon pang gipangita. Kauban si Philip Patricio Godfrey Rillian. Ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.